lang sa kwan kanang kay magpadala man ta ko niya na pagkaugma dayon kanang natural lang namong istorya gud nga mag-asawa lang nga lambing-lambing ana ba din mao to nasingit ang istorya nga ningon siya kuan kanang kusog ang ulan dayon niuyog ang balay ang tubag nako niya ningon ko basig nagdalugdog siya wala man kilatra then mao to siya ang sunod na dayon niya nga istorya unsay tuyo ninyo dayon ang tingog niya nga dala kanang kulbaan nga gisigin-sigin ba nga dala singgit na mo to na minaw ko nagpanik po ko akong gipalong kay nanawag ko sa ang una na akong gitawagan ang akong igsuon walay motubag dayon ang otro na akong gitawagan ako ang kumpare ay ako ang amigo nga akong kumpare nga pulis out of coverage then isa na ako pagka kumpare out of coverage pod then otro na akong gitawagan akong parintis sa Ilon sa kana si anon niring man ang cellphone pero walay motubag ya akong isa ka igsoon sa kauban ako sa balay akong igsoon isa ingko Glenn kontak sila og balik Glenn sila pupo mo to sa video call messenger nakontak ra natubag mo to ningon dayto akong igsoon nga adto ninyo sa balay kay ang balay gisaka si Kriste kuan ra gyud minuto ra gyud gikas pagtawag na kung wala tubag siguro nasa 7 to 10 minutes gyud to aya pa natubag ang among tawag pagka humagtubag nga nakatawag na ko sa na istorya na namo to ang akong igsoon to nga adto mo responde itawag din kong mama si mama pero nagtawag na ko daan ni mama pa sa wala pa nakontak na ko di wala man natubag ang una then na out of coverage pag humagtawag na ko sa igsoon nga nagaistorya na mi nga adto responde dito ang igsoon one nakaadto na sila dito ay hana og tawagan akong mama mao to nga niingon ko nga ngana ma kanang kuan si Kriste gisaka ang balay mo din to dali din sila adto then aya pa nako to na kontak to akong amigong pulis nga ling niring naman ingko ling adtuin niyo sa balay ling kay gisaka ang balay namo dadto sa si Kriste basig naunsa na to pero kabalo na ko say may tabo niya kay paminaw ginako pagsulod sa kuan dumog to diretso dayon kay gataw-ganay man mi Wala ba siya mention wala siya ka mention og ngalan kay nahadlok naman sa ni singgit pero gipalong nako kay palagi para makatawag ko wala ka nakabuhi kinabalakan na bugay ko kay basig naunsa ang ako ang mag-ina to kay balo jud ko nga nalagi mahitabo nila ba mao to nga kuan kanang gipalong na lang nako para makakontak ko sa lain mao to adto kana og igsoon may nakaadto dadto pag-abot nila mao na wala pa man ni suludan ako igsoon kay namati pa kay basig naa ba pa sila didto basig siya untay basig siya makuanan pa mao to isulod ka to yung nisulod siya din iginyan niya akong anak nga Ken bangon Ken wala ni tingog mao to gipasiga ban sugayong sala din ako ang anak nako ato nga ang laki bata kang katong gamay gahigda gatindog ay galingkod pasabot nga ang ikaw mismo nga tuwa sa Manila ikaw na yung nagkabuang og kinsa Oo, yung ako. connect para ma-respondihan ang imong asawa Oy, pamilya oo ma'am ano wala ba siya nakahisgot si Christy nga doon na yung mga daotang nag-interest ang kinabuhi o sa iyong pamilya naanay no kusog kay mamusilang di ara sa iya di manggod po niya pod masaptang gud kinsa pero naana say na matikdan gyud nga naagi mag-aligid-aligid sa balay gyud nga kanang mamusilang wala siya ka-mention og ngalan sa kanabang out of kanabang nga nakasulti siya nga nahin mo sila wala siya ngalan na sulti wala sa niya sulti nga ngalan man wala ba siya ikuan barog wala siya nasaktan sa naasay na pag iyang mabantayan dayon managan man gud mga wala dayon ba posible sa man daghan mo sila siguro lapas sa isa na labaw pa sa isa wala ko kabalo og pila kabuok sila basta dili ra na siya isa ikaw magitaga diha gyud ako taga dira ko balik taga Kamarin ko
Bali ni puyo lang mi dira kanami gamay nga kanang yuta lagi nga. May nang gitokor. Oo. So, mas ikaw may nakailas mga silingan ninyo dira. Kaila ko sa mga silingan ako dira. Dili. Katong paghisgot niya nga, dunay nag-aligid sa inyong balay, then dunay mga mangsilang. Dunay naasaw ng huna nimo kung posibleng maoy naghimo niya na. Naanak ko yung nakuha ng dara, kabalo mo kung kinsa mo silang dara, di lang sa ako mo ingog kinsa. Kay, kabalo na ka, kuan man gud ni. Pero kabalo ko kinsa yung mga tamo silang dara. Pero wala man ko ningon nga sila. Pero nagay mo silang dara. So sa plano nimo sa pagkakaroon. Ang ako justisya lang. Taga-justisya, kuan ka. Kamatayo sa akong anak ko asawa. Pura na nga ko taga-justisya. Kamo nga nagbuhat ana. Bakonsensya po dun mo. Tapos pa kong plano sa akong pamilya, pero yung gikuha sa kuha. Sila inungdan, ganun na limbaso ko. Usa na lang kung pagpalimbaso, ganay kung ka nagikuha ninyo sa kuha. Dili lalim inyong gibuhat sa kuha. Ginore mahibalo ninyo. Ni-share ba si Christy nga gipatay yung iro before? Oo, ningon na siya nakuha na. Ako mo, one month na ba nakalipas? O, basta mga anak raw, 1 month o third Wala one. ka, gibati ka balakad. Nabati na ako kabalaka mo to, nagkuha og iro otro. Pero lahi na ako na to, ako yung plano to, pawaon, tanan ko sila. Napikan pa manggugo kay mo pa pagbalik na ako. Gikan mo itong pandemic kay nakubid man kong gikan, natambay ko pila ka bulan. Sinadok na po ko mo gawas-gawas kaya itong time nga na nakubid ko kay kaning i-discriminate lagi kag tao lagi ba nga na ba wa man ko nang man og i-discriminate pero mo man gyud akong pangkod mabati sa atong panahon nga nakubid ko. Pero wala man nako to siya. Ako halibilo lang gyapon ko sa mga tao dira sa mua. So, una to nga kuan, wala pa siya gidudahan gid ato nga kasi kailo. O masya kaila sa mga tao dira gud, ako rin nakaila. Muna kalisod no. Unsa imong di malimtan ni Christy? Tanan man. Okay man mi. Wala may problema sa mua. So wala gid mo ningon nga lahi bikil. Na kami bikil nga normal lang mag-asawa lang nga, away-asawa lang, pero mag-uli man pud mi. Wala po siya nakahisgot nga dunay nainggit sa iya ha, diha sa iya sa inyong barangay nga gipuyan. Dili man gud kayo na siya kanang open sa mga tao sa mua kay Pero siya sa balay. lahi man na siya og kanang kuan ba kanang murag kanang wala pa niya kayo na adapt ng unsay kinaiya sa among barangay manggod kanang kana bang makadungog laglain nga ana paliton da istorya wa sa nanat nga na ba ako na sa itabagan mga na istorya ay na sa gambata sagday na lang wa man ay makuha ana nila. Sa laktod si Christy pamilya ra gid ang iyahang yatiman. Dayon Song anak wala na siya ngon nagsuri-suri sa barangay na mo lang gustong mahibaw-an kay nag-ingon nga buntis si Christy coming from you as a husband unsa magi klaro ani kay wala man sa buntis mo. Moingon man na ako buros siya. Natingala gani ko sa post nganong naay prenatal muna ako iklaro nga na prenatal unsa ka na wala jud na ma'am kay naamo na akong mga igsuon dara kuan biya po na sa kanang kung unsa may mga lain nga lihok mo kami po na ako mga igsuon kay duol ra biya pod. Pero kanang buros ma'am di jud ko mutuwa na ma'am. Kay January gud ko ni hawa dara. Na nakaingon gud sa murag nakaingon gid siya nako atog gidugo siya. Wala lang ko ka dumdum gingana sino ko. sa reaksyon nimo nga taliwala sa nahitabo ga doon na pa yung mga pakapin ba sa iyang istorya so may Lagi reaksyon nimo para sa ako ato nalaing gyud ko kay nganong gipasubraan pa nagingunana nga post. Dapat ginuna punta nila ayan agi post ug unsa na sa katinuod na dili man gud sila ang madawta na ako para sa ako nga side nalain biya pag ko ato nganong i-post na sa gingunana nga buros di unta na tinuod unta. Kaya akong asawa mas mutuo ko siya kay mo yung gingon sa kuha dili gidugo siya. Mingon man asa ko buros na siya. Di man na siya manguan. Wala na buros pod wala pa problema di ba? Buros siya wala problema kay
January man ko niyawa, lisod lang po dog buro sa kuan wa man pugoy kuan nga naa sa ilain nga kuan pod kay balay ra man gyud na siya. Balay man dire, mat siyang mama, mao ra man ang iya kay dili wala kasi kahalubilo kay sa amo nga barangay ba nga kanang kasuod gyud kay niya. Distansya po kayo noon yung silingan. Sa tinuod lang kawaon yung takodara lang tapos kay kuan kanang layo kayo. So, napamag na issue ng yutagod. Then base sa kuan man gud pod kanang naigibilin sa ako mga pupuhan nga yung gahawa ng bala kuan na. Ako lang tong panindigang istorya nila pa ma'am. So karon ang ano niyo, ang anak na ninyo nga 1 year old. Oo. Mao na lang wala pa mi kita karon. Kay pag abot na ako diretso ko dire adto ko police station. Kay unsay state kuan ba progress unsay progress sa kaso. Wala. Sa mga kasapiente doon ay dudahan nila, duwa. Doon ay ilang ilang tao sa pagkakaroon. Wala pa man. Di kuan murag rumors ra man murag wala pa dili pa gyud kumpirmado. Suspicious pa lang. Di pa gyud klaro murag wala 0% pa sa pagkakaroon. Pero nalimbasog man ang hipi nga naingon sa kuha nga maningkamot sila bahala magkinahon sa mutabang ilagi ng sulbaro ng kuha na gyud. Before they go on, sa mga tao daw Merida. Merida. Si mo asawa, si mo anak, wala ba kay o may istorya ni mga Merida. Nag Kang butang murag na pamilin-bilin nga sulti. Wala kay mahinumduman nga medyo murag pamilin. wala man okay may magtawag may kay katong time magtawag yun may kay para ugma unta pag ugma magpadala ko niya. Wala man gugong kapadala dayon kay Merkulis to siya bali pakuan na ba kaning pandi ay na pahuliwik na bakasyon naman gud. Then ang kanang padalanan murag alas 4 ra man siguro tama 5 na kay dugay man gud mi kagawas dayon sa akong kanang gitrabahoan. Sa trabaho nimo. Construction worker ako ma'am. O tong mga tawag ugma na lang ko magpadala nimo ana kay naaman daw ko nung half day. Tawag may din tawag ka dyan na lang kay kaon pa din na tawag utro ana na lang. Mga tayo last tawag na mo nga ingad to. Ulba na siya. Muna dayong kuan ay tabo na dayon. Muna to last na istorya nimo. Si mo anak na si Ken. Si Ken. Wala mi kay istorya ni Ken kay kameraman daw mag-istorya. Mag-istorya lang mi ni Ken kung mag-video call. Ako gusto mag-istorya man pud mi niya ato nga time wala mi kay istorya ni Ken. Usay pamilin-bilin o last na mahinumduman mo ni Ken katong last video call nimo. Ngayon lagi sa nakong kuan lagi ng cellphone mao na akong tiguman unta nga para makapalit og cellphone para niya. Sa man ako pagpalitan ni karon nga wala naman ko hatagan. Si grade ni Ken. Bali grade 2 siya ma'am. 7 years old mag running 8 na karong May 29. Unsay imong gusto ipaabot nga mensahe sa pamilya sa suspect kung kinsa may naghimo ganin. O unsa may gusto ipaabot nga panawagan sa katawhan sa imong barangay o sa mga leaders para sa kasugbaran sa nahitabo sa imong pamilya. Mangayo lang ko ninyo gamay lang nga tabang kanang ug namoy mga gamay lang nga lain nga lihok. Sig pwede mo coordinate tras pulis kundi diri sa ako ug sa katong tawo nga gabuhatan makonsensya pud unta ka. Dili maayo gyud ang imong gibuhat. Ano to mo?